Magbulad sa tanang lubi na mga masero kay ano lang makapalit ta og 5 kilo bugas ano. Ay ko sa kay init. Grabe ka. Ano yung ganda rin. Kusog yung init rin mga mamsir. Sa ano na nga. Bulad, anong labi kay. Uy. Anong makapalitag yung hindi makatingin. Humaya na yan. Napait sa kayo. Di ako mga gala. Ano na gibuntad na ano. Ibulad na sa init ni kay para mauga sa naman. So kay init sayang kayo gini mabulad na nga. Ano lang mauga ni. Ano lang palit tag 5 kilo bugas ani. Ay sa panahon karon bugas kating mahala. Among mga produkto diri sa bukid tirang baratuhag palitag dibol kating mahala. May pang sop-sop ning matay sa mga yung pagkaluya sa mga farmers kay palito na mga produkto puting bertuah sus na asa nakatamo lugar aning kalibutan na nang bidag nga no walay makatandi sa pagkamaayo mo o dili masukon ang pagkatahom sa gugma mo walay katapusan ang pagkagamhanan mo ikaw ragyod o Diyos angayan simbahon ko walay katapusan ang pagpasalamat ikaw alaga ran hangtod sa kahangturan ang grasya mo og sa gugma mo ug sa pagkagamhanan mo angayan simbahon ko walay katapusan ang pagpasalamat ikaw alaga ran hangtod sa kahangturan ang grasya mo og sa gugma mo og sa pagkagamhanan mo angayan simbahon ko angayan simbahon ko angayan jud simbahon ng ato ang buhi na Dios mga mamsir kay kita niya gipasagdan
Anang lagi tay katungod nga mubasol sa Ginoo sa atong mga kasinatian at kaning kalibutan na kay di pasinati lang tag mga kalisod ug mga kabalaka sa atong Ginoo para mamuhat ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi mga ma'am sir. Kay dili man ta kahibalo kung mamuhat ang Ginoo sa atong kinabuhi kung dili ta mo sinati og kabalaka. Pag mo sinati tag kabalaka kaguol nga masulbad pasabot nga ang Ginoo namuhat sa atong tagsa nga kinabuhi. Ana ra na mga ma'am sir. Mm. Mm. Di mo na mga higala. Agay. Mga po. Ladol ka man sa pa. Hello, salamat. Thank you for watching YouTube.